original dugma ni Bratata Felicitas. Nga kanang ilang ingon page 78 nga Divine Logos Supper Died. Bot-bot na. Oh, dugma niya. Oh. Preface sa dugma. Edition na to sa page 75. Oh, dugma. Sa sunod, blanco na. Blanco. Edition sa page 79. Sa dugma. Why mabasa nga page 78 sa Fundamentals of the Catholic Dogma. Kana ilang style diskarte rin sa mga God-eyed literal. Ngunit man mga kaigsunan. Ya, Cardinal Vidal, klaro kayo. Cardinal Vidal. Adam Ampere. Irehis yun. Oh, klaro, anak. Ya, ako yung ingnon ni Padre Greg Mendez ako yung nagbuot. Dila Oh, Cardinal Vidal, subakiro Cardinal Vidal na si Padre Greg. Klaro, anang, tungod sa kontrobersyal, tungod sa opisyal nga panudlo sa simbahang Katoliko, dili na Katoliko sa Katoliko musupak nga mingon nga namatay ang pagkamatay ni Isu Kristo sa napil namatay ang usab ang iyang pagka-Diyos. Ang pagka-Diyos ni salmot sa iyang sakripisyo sa krus. Sumuna Bratata Felicitas kanang ilang diskarte sa ilang ay padala na page 78 way dugma page 78. Wa. Dito 75 to page 79. Wala brad nga diaslite padagod kay ngayo man kanako nga page 78 nga ako lang gi-live ni kay para maklaro gid ba. Dugma original ni. Kumbinta sa Katolik dugma. Nya. Bisit pila pa nakapare yun. Magtinabangay pa niya, irehis na. Ang giingon, obispo, Dr. Rodrigo to. Klaro kayo sa page 5 na irehis ginda ko ang nanudlo og siyempre page dara, no. A person, if a baptized persons deliberately denies or that a dogma properly so called he is guilty of sin of heresy and automatically subject for excommunication. Mapari kag dili pare nabunyagan ka sa Katoliko, manudlo ka nga wa sa dugma, irihis ka. Yan na gaday literal ning dugma, hutda nagbasa. Perting klaro hagit. Muna nga kamo mga pare, basing mga membro mo yung piki nga pare kung gibadlong oro. Piki nga pare ni. Kini piki nga pare, membro ng ECC Apostolic Catholic Church. True to life story kamo mga pare, nakabuhat man na. Ordin Press, badlong sa North Cebu. Padre Darwin, badlong nga na. Padre Greg, himo mo na. Nago mo mo. Muna siya nga, ebidensya na nga, klaro kay ang Diyos walay kamatayon. Way nagtudlo nga ang Diyos buhi, irehis. May nga mag-heretics ko ng Cebu. Nanudlo og Diyos nga buhi niya, heretics. Asang basa dugma na sa Katekisim of the Catholic Church. Asa dapita. Nga buhi nga Diyos, irehis. Sumuna lisod ya.